huna-huna. Kay ang Mateo Kapitulo 6, versikulo 34 nag-ingon, busa ayaw na kamo pagkabalaka tungod sa ugma, kay ang ugma may kabalaka tungod sa iyang kaugalingon, igo na alang sa adlaw ang iyang kaugalingong kalibog. Ug ang Juan Kapitulo 14, versikulo 27 nag-ingon, kaninyo ibilin ko ang kalinaw, kaninyo ihatag ko ang akong kalinaw. Hatagan ko kamo niini dili sama sa hinatagan sa kalibutan. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing ni magtalaw. Ug ang 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 7 nag-ingon, itugyan ngadto kaniya ang inyong tanang kabalaka, kay siya may kahangawa man alang kaninyo. Ug ang Pilipos 4, versikulo 6 hangtod 7 nag-ingon, ayaw kamo pagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang, hinunua sa tanang butang ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo pinaagi sa pagampo ug sa pagpangamuyo uban sa pagpasalamat. Ug ang kalinaw sa Dios nga lapaw sa tanang pagpanabot magabantay sa inyong mga kasing-kasing ug sa inyong mga hunahuna diha kang Kristo Jesus. Ug ang Salmo Kapitulo 94, versikulo 19 nag-ingon, sa dili maisip nga mga hunahuna nga ania kanako, ang imong mga paglipay nakapahimuot sa akong kalag. Ug mao kini mga igsoon ang giingon sa pulong sa Ginoo mahitungod sa pag-overthinking o sobrang paghunahuna. Akong idugang ang ikatulo nga pamaagi aron hingpit nga magmalipayon sa kinabuhi sa sunod nga video igsoon. To God be the glory and honor. God bless everyone.